Nindot kayong balikon pagpaminaw no nga moingon si Jesus pauli nga malinawon. Kamo ron iguli ninyo malinawon ba mo? Kita ra ba inigawas nato sa simbahan gubot kay tong utok unsay sunod natong buhaton tibok adlaw no? To pa ko'y labhanan, to pa ko'y atuunon, to pa ko'y bayronong utang, to pa ko'y usmunon dito, to pa ko'y garden, to pa ko'y bisag unsa na lang ato naon-naon. Mingon sa dang pari, to pa ko'y kuliktahonon, ana. Bisag unsa na lang ba, gubot kay atong utok inighuman sa misa. Kana kun manimbata. Pero ang gusto dahil ni Kristo nga mo pauli ta nga malinawon. Relax. Why stress? Nya kanus amo na mahitabo? Kung mapasaylo ang atong mga sala. Kung mapasaylo ang atong mga sala, kana malinaw na ta. Di gani mapasaylo, kanang sala, mo manay magsigig, kanang kupo-kupo diri sa ilawom ba? Mo manay magsigig torture nato, kadang atong sala. Pero mapasaylo na gaya na, awa na, malinaw na ta. Sa unang pagbasa, si San Pablo ni bati og tumang kalipay og kalinaw. Ngano man? Matod pa niya, ako ang labing dakong makasasala nga di na gani ko angayan nga tawgon nga usa sa iyang mga apostol. Di gani ko angayan nga magpakita si Jesus nako. Pero iya kong gikaluy-an, iya kong gipasaylo og nagpakita siya nako. Munang matod pa niya, sa 12 ka apostoles or sa mga apostol ni Kristo, ako ang nagpakita og labing dakong paghago para ni Kristo. Giangkon ginang San Pablo dili pagpagarbo, pero iyang giangkon mga 40 ginyang hago labaw pa sa ubang mga apostoles para ni Kristo. Kay nga naman dako kay siya kanang pasalamat ba sa Ginoo nga gipasaylo ang iyang sala. Tiaw mo kana iyang gilotos ang nagsunod ni Kristo, gipamatay niya, gipapriso niya, gidumta niya sa Kristo, iyang gustong papason ang kaning simbahan nga gitukod ni Kristo. Kadako anang sa kamo, wa mo maning kamot nga mapapas ang mga pagtulunan ni Kristo. Kung moingon si Kristo higugmay mong kaaway, wa ka maning kamot nga mawa ng pagtulunan. Ha? Tinuod mo? Sige mo rog higugmas inyong kaaway? Oh, istoryahe. Kusog kitang mo papas, oy, kusog kitang mo himog mga rason, dili sa na, oy, di sa na maayo, kinahanglan sa na siya patagmon, oy, o sikag higugma, abusaran man ka. O ka na, di ba, naningkamot na ta, nga papason. Nagtudlo mo sa inyong mga anak, nga dong, day, higugma ay inyong kaaway. Nag-ana mo? Oh, wah, ingo ayaw gyud padaog ha, ayaw padaog-daog. Nabi balaod. Ikiha na, ikiha. Unya, wa ka na to papasa. Si Kristo. Oh, sige, tubag mo dia. Kanang niingon si Kristo nga ibaligya ang tanan o gihatag ang halin ngadtos mga kabos aron maangko nimo ang gingharias langit. Kinsan nyo dinhi ang nagsigig tudlo ana ngadtos nyo mga anak o sa inyo mga pag-umangkon kana mga minyo. Kinsay nagtudlo ninyo ana nga di gid ta maghupot og bahandi aning kalibutan na ibaligya ginang tanan, i-share ginang tanan. Kinsa ninyo igatudlo dinhi? Oh, wa di ay. So pulos di ay ta naning kamot nga mapapas ng pagtulunana. Ang gusto gid nato ownership. Ako gyud. Kasagaran ninyo magtudlo unsa man kursuha imong kwaon day. Dong, kani ay kay dali kay ka maka-abroad ani. Kaning kursuha ay kay dagko kay ni ron og sweldo. Ana. Wa gyud nag-ingon kaning kursuha day kani dong kay makaalagad ka anis mga tao nya mapobre gyud ka ani. Maliwat gyud kas Ginoo. Sa unsam day kurso atong Kristo maing panday. Sa unya mamanday ra gyud ko siya. Oh, mamanday lang. Wa tay gastuhanan ana. Katon ra kag sukod-sukod ana patudlo lang diha nila ni kuanay kaning sidro. Nya kinahanglan pa ka bayad og dako. Wa na. Karon nga stress ta kay ang gigukod nato kadtog yung mga tag-as kayo nga mga ranggo ana tag-as kay nga mga educational attainments.
Dagko ang mga sweldo. Wa na'y gatudlo, blessed are you who are poor. Bulahan kamong mga kabos. Ay, kasi gatudlo ninyo ani sa inyong mga anak, be. Oh, wa na. Mauna si Kristo sa atong ebanghelyo misaway sa gadapit niya. Proud kay gadapit niya nga gipakaon siya didto. Kaming mga pare god imbitaronon man gid mi niya liwat pa ming Kristo no imbitaron gid kaon ba. Pero usahay is Kristo manginsultos nang imbitar niya. Labi na gyugwa na mohaom bitaw ang kinabuhi. Di gyud managanas Kristo ginsulto. Sunan kani gitagsa-tagsa gyud insulto ni Kristo. Kay gisaway man sas nag-imbitar niya ang katong babae nga mingsulod niya gasigi intawog hilak gasigi og trapo sa iyang buhok ngadto sa tiil ni Hesus nya buubuan pagid niya atong pahumot nga iyang gigamit kay purti man tong makasasalaa ang uban gani moingon man gani nga siya kuno to si Maria Magdalena mao kuno to ang kay purti di ba pito man na kayawa diyang Maria Magdalena so ang uban moingon mao to si Maria Magdalena mo to ilang encounter ni Hesus gisaway kay well-known man, notorious sinner man as Maria Magdalena, publicly ba, known. Nya ni dool mo tong niingon dayon ang Parisiyo, kung tinuod pa ni siya nga Ginoo, kailagi ni siya kinsa ning bayhana, kay kaming tanan kailagan nimi. Kamuron makakita mo nako nga nay magsigig agbay nako nga iladog yung prostitute. Unsa inyo isulti? Nya magpaagbay rasad ko. Holding hands pa mi maglakaw. Unsa inyo ikasulti? Huy, tubag. May mo, usa pari na siya. Ngano kuyog-kuyog mo na siya na. Unsa ko ng klasiyas pari? Di ba mo ana gid mo no? Gamito ra pod nako ang gisulti ni Hesus. Kinsa tong sala nga dako kaayo nya gipasaylo, mupakita sa dakong gugma. Kadto ganing tawo nga wa gyud muangkon nga dako siyang sala nga napasaylo agamay ra sa iyang ipakitang gugma ngadtos nagpasaylo niya kung nakasinati ang maong babae nga gipasaylo siya sa Ginoo ang tanan nga simbolos Ginoo higugmaon niyag maayo ang tanang sugo sa Ginoo iyang higugmaon pero kita nga niangkon wa man ko isa agamay raman ay di man ko panagsara man ko mamakakgod nagsaraman kong mamalikas natural man sa nang mamalikas taoy kay makablit madali magina sa atong baba kanang mga tawhana mao nay gagmay kay gugmas Ginoo pero kung mag-anam gitag ka paubos mapaubsanon mag-anam tag ka kita pagkadako di ay sa akong sa nagipasaylo una ang original sin pagkadako anang salaa impierno ang silot ana nya gipapas pinaagis bunyag. Ikaduha, ang sala nimo gikan sa pagkabata hangtod karon pila ka kabuk imong sa. Di ba? Nya wag ka kay nakumpisal naman to nako pader. Unya di nakumpisal na nimo, di dito sa nimo. Naman na magutugon, pangabit naman to kadiyot. Wa man to gani kaabot sa kabuan, nag-off na mamiato. Unya di dito sa di ay. Si San Pablo na hinumdum sa iyang pagkamanlulutos ni Kristo, bisag dugay na kaito, bisag giingna na siya ni Ananias, ang tanan mong sala gipasaylo o giayo ka ni Hesus. Dugay na kaito, pero gisigihan yung hinumdum ni Kristo. Kita kusog kay tang mohinumdum sa sala sa atong isig katao, pero di ta mahinumdum sa atong sala. Muna ang hagit karon mao day ni aron magsigitag pasalamat sa Ginoo kalimti ang sala sa imong isig katao kalimti ng sala sa imong anak kanang sala sa imong bana sa imong asawa sa imong ugangan sa imong silingan sa imong office mate sa imong classmate hastang sa pare kalimti unya ang imong sala mo sige hinumdum gikan sa imong pagkagamay hinumdumi na siya nya sigihi og pangayog pasaylos Ginoo og pasalamat sa Ginoo nga gipasaylo ka kana you will become a very humble and loving Christian. Hinumdumi. Kadto ding imong pagtubag-tubag sa imong mama ug papa. Di dito sala. Kapila man nimo sila gitubag.
Nya karon nga nagmasakito na gani imong mamag papa, singhagan lang nimo tungod kay ikaw mo'y nagatiman, ingnon pa nimo, wa sa nimo'y buot oy, nganong nangihim sa kadabanding? Ana. Di na juga kalakaw nga tusian. Ana. Ako kusog ra ba kay ko maninghag sa una sa akong amahan. Hilak gud akong mama. Tungod lang kay di mo inom stambal katong paralyzed na siya. Tungod sa akong dakong kabalaka nga maatake na sagbalik, nya di nila imnon ang tambal magsigi kog yaw-yaw. Hangtod mo hilak in towns mama, mo hilak sa papa. Moingon na lang gud to papa og si mama, wata na lang dong nga mga matay mi para wa nay makapabugat nimo dinhi. Nya guman nilag sulti ani, maghilak sila, musuod sa kus akong gamayng kwarto nga kortina ray nakauwang, igo ra sang muhaom akong lawas ug adto sa ko didto magbakho og hilak. Moingon sa ko, Lord, nahigugma man ko nila. Nganong ako manggipasakitan? Nya, mo resolve na sad ko, dawaton, dawaton, dawaton. Nadugay, nadawat yun. Patay lagi silang duha. Sige, nindog na ta. Ang kasagaran natong kinaiya, maugyod ang paglikay sa kasakit. Nya, kanasang mga tao nga naghatag natong kasakit, ato sang likayan. Ang sitwasyon nga naghatag natong kasakit, ato gyapong likayan. Imagine ko ninyo kamong mga ginikanan. Ang imong anak gikulata sa inyong silingan. Makaako kag tan-aw? Kusga? Mo na. Mura masad mo di kadungog. Si Maria hapit mo 24 oras nagtan-aw siya nga ang iyang anak gidagmalan og maayo. Diha siya nagtan-aw. Naghilak lang pero wa gyud masuko. Saman, normal to siya, abnormal. Sige, unsa man tong batasanang Maria ba? Hapit mo 24 oras kita siya siyang anak nga purtig yung kulata, hangtod pa nagbitay na dito sa cross. Naa siya. Pero wa gyud masuko. Unsa man na siya? Normal, abnormal. Ang moingong abnormal, mo'y pinaka-abnormal. Joke. Mingo, di na sa namao pa diroy. Wala dyan ka. Kay abnormal man ka. Gipakita lang ni Maria ba, nga ang tinuod gidi ang tao, a true and real person can endure intense and maximum pain. Ato ng kapasidad isip tao na kaya ragid nato di ay ang maximum na pain. Kana kung gusto gitang mo gamit, pasabot na atay kapasidad. Ngano man, kaya niya sang anak nga mao ang Ginoo, kaya ra man sad niya, nagbitay siya sa krus, siya sa gikulatag maayo, wa man sad siya masuko. So silang duha nidawat og kasakit nga wa gyud masuko. Nya unsa man to si Jesus? Normal to, abnormal. Nya kusog kitang maingon, tinuod nga Dios, matuod nga Dios ug matuod nga tao. Di ba? Kana inig proklamar na to sa credo, matuod nga Dios ug matuod nga tao. So ang matuod ay nga tao, pwede ra ilansang sa cross nga di masuko. Ang matuod nga tao, pwede ra diay tamparoson bali-bali, latiguhon, hubuan, ludan ang naong, kulatahon, purong-purungag tunok, sigihag latos, nga di ra gyapon masuko. Kung normal ka, pero abnormal ka nga tao, masuko ka. Na siya. Unsa man mo? Normal mo, abnormal. Di. Karon nabali naman hinoon ron. Nga naman, kay si Maria tinuod nga tao, si Jesus matuod nga tao. Ana. Ingka, di man to normal pa der, kay kuaman to si Maria, pinili man to. Sige, ato na lang us-usag jutay, si San Lorenzo Ruiz, ang una natong kaniganing patron. Mga tulok ka adlaw nga kuno intense suffering, apil na tong payatakon silang baga nga way sapatos ilang tiil, unya ang ilang tudlo gipang tuslok kag dagom nga moabot diri hurot gyud tanang tudlo tuslok, wapay labot ang kulata,
wap ay labot tong tuang wa sila pakana, pahulmigasan pa sila, ipapaak pa sila ang mga mananap nga purting kusugang mamaak niya, ginapos sila, wa gyud masuko. Nga unsa man to si San Lorenzo Ruiz, panahon siyang martiryo dito sa Japan, unsa man to siya, normal abnormal. Wa man maningog ang mga abno. So mao lagi na ang normal nga tao, ang tinuod gid ang tao gi-magnify diha sa kasakit. Mingon man na sila nga ang tinuod nga tao dunay pagbati. Yes, unya unsa man ang pagbati? Unsa man ang pagbati? Either kasakit or kalipay. Kung kaya natong dawaton ang maximum nga kalipay, kamo kanus ama mo nakatilaw og maximum nga kalipay be. Now na tong pariha batag natilawan sige. Unsa man gyud kanang pinaka? Galiningi ay ang mga dalagang guwang ug ulitawang guwang mo katilawan na god, mo katilawan na. Aw kami sa Reveren hapit na. Kanawang nibuto bang imong dughan sa dihang niabot ng porting lipayan nimo? Nibuto ba? Wa. Kay naa kay kapasidad to accommodate ni anang dako kayong emosyon, igo ra jud kang mulayat og mubahak-hak og maayog katawa. Mao na ang kapasidad nato. Kung ari sad ta sa pika side, ang kasakit sad kaya sad na nato igo ra gyud tang muhilak. Ana. Mao na siya. Mao na si Maria gihimo natong modelo sa kasakit. Kay dinhis kalibutan og magsige lang tag accommodate og kalipay nya maglikay tag kasakit hasta ang atong kalipay mawagtang. Sa imong paningkamot nga mulikay kag kasakit, ang imong kalipay mawagtang. I-repeat ko no be? Sa imong pagpaningkamot sa paglikay sa kasakit, ang imong kalipay mawagtang. Oh, na siya. Saan? Agree, disagree. Pananglitan ron. Lipay ka nga nakay anak. Nalipay mo wa. Uy, kusga, ay, kamo maginikanan. Klaro na nyo mga naong, mga angkan, mga mo mga naong. Sige. Ilan man gud ani mong naong sa dalaga, god? Mga angkan. Eh, saan? Nalipay mong namoy anak. Karong mga panahon na, nalipay pa mong namoy anak. Oy, gapunay na mong pamuiboy. Gapunay na mong panunglo. Labi na ang imong anak, di na kay mutagad nimo, di na kapaminawon, anak. Wa na oy papas imong kalipay labi na porting tapulana unya mangawat pag yung panagsa paeskwelahon bugo pag yung kaayo nya bati pag yung naong dako pag yung kaon sus maglagot kay kana nahimo na kanang abnormal nga naman wa na kamo ila nga kana di ang imong anak mauday na ang imong kalipay. Mao na ang imong kalipay. Nya unsaon man nimo aron malipay ka? Sunda ang gusto sa imong kalipay. Sunda ba ang gusto sa imong anak? Sunod yun. Musugod na gani kag diktar sa imong kalipay, patay na imong kalipay. Awa gyud mo ka gets? Pras nako, unsa may akong kalipay nga pari ko si Reveren ang iyang pagkadikon niya karong Huwebes pohon alas 9 buntag og buhi pa siya pila na laro ka adlaw ambot unsa na kay gibati rong Reveren wala ni sangko na ni sige Lord ay taong pugpati Lord makabot lang ako sa akong ordination karong Huwebes mapari na pud ni siya hinaot nga mao na iyang kalipay ako mo sanay akong kalipay ang akong pagkapari nakaron dili ko mudiktar unsay mahitabo sa akong pagkapari kung dili tugutan nako ang akong pagkapari nga mao'y mudiktar unsay mahitabo nako kakuha mo haron kanang maong kalipay mudagid nimo ngadto tinuod nga kalipay gidiktaran ko ang akong tang gusto maasahin kog parokya
ang akong pagkapari pinaagi sa atong talahorong obispo niadtong 2014 nga motoy among major nga kanaganing reshuffling. Napo na ko katuig sa pagkapari, niingon ko ato, asahay na jud ko anig parokya. Ana, kaya wa mo ko katilaw parokya. Pero ang pagbuot sa akong pagkapari, i-assign ko sa prisuhan. Dito ko sa prisuhan. Naghilak ko sa sinugdanan, pero gitugutan ako nga akong pagkapari mo'y mudiktar asa ko ibutang, dili ang akong gusto, asa nako gamiton ang akong pagkapari. Nalipay ba ko dito sa prisuhan? Uy, niinding kong porting lipaya, porti na kong hilak sa dihang gibalhin ko dinhi aning parokyaha. Di ko gustong mubalhin dinhi kay lami na kaing puy-an ang prisuhan. Wa da ko kahibaw nga ni aday ko'y daghang kalipay dinhi kay porting daghanang mga gikan didto nga ninglaya ni aron dinhi gapuyo. Ang uban gani nakauban na ron ako sa trabaho. Nga naman na, oy magabot-abot ra dayta nya sa dihasang gitugutan nako nga akong pagkapari mudiktar nako unsay mahitabo dinhi sa parokya hasta kamo karon nangalipay na sa dagko kay mga donations, di ba? Nindot pa kaya to mga projects, di ba? Napalay uban wa pa muhatag ato latoy. Adi og mao sa niyang diktar sa atong pagkapari ni dawaton kun. Oh, na magani uban taon karon gitiksan ko pader. Wa pa lagi nimo maklaim ang akong gipadala. Gigisakitan pag yung usa pader gi-return baya to sender ang akong gipadala. Nganong wa man nimo gi-claim? Wa lang sila kahibaw nga pag-claim nako didto ingnon rasad ko dito di man ni makita pa diroy nasayop man ning ilang tracing number. Ya wa na mo ko kabalik kay nabisi pud ta na angan-angan mao ni karon sakit baya sad pero mao ni diktar sa akong pagkapari nga do na nagid unta toy dawatonong donasyon na balik na hinon didto i-deposit lang sa dinyog balik. Mamasod ra magina madugay. Sige lagi yung pangitag paagi nga magsalig man tanang usa ka padadanan nga dali sa kay mo reklamo. Ningon ko, naa man na kita man na siya di man gyud makita pa den. Ambot og giunsa ni gi-exclusive ba ni nila nga di man gyud makita. Kaduha ko ni claim na aron dito'y mga napo kapin nga akong claimono nga gibalibara na sa kog kaduha. Na karon mo balik na sa kurong hapon kun buhi pa ko. Now na kog di ba ko balibaran. O balibaran gyapon ko. Ma-return to sender. Sa man ana mao mo sa nediktar tinga sa akong pagkapari. Usahay insultohon pa ko dito sa mga teller. Ana usahay sad ako masay manginsulto. In short, tagaig higayon nga ang imong kalipay mo imudiktar nimo. Tanawa ha sa atong ebanghelyo. Kinsa may nanugo, si Maria o si Jesus? Namidaw mo si ebanghelyo? Sa ebanghelyo karon ba? Kanindot atong pagkabasa ni Reverend, wap ako kadungog din hignay ni basa nga parihang Reverend mo basa muna nga kamo pangambisyon gyud mo makaabot mo sa binasahan Reverend. Kita wa pa gyud mo kaklaro no. Unsa na katong di kay kamo mubasa? Niingon sa atong ebanghelyo, ako ning basahon kay di ra basa kay kumaing mubasa. Unya niingon si Jesus sa iyang inahan og sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto miingon siya, "Babay, ania ang imong anak." Unsa may pasabot ato? Gisugo ni Jesus si Maria nga ang iya narong anak nga hunahunaon dili na siya kung dili kadto ng iyang tinun-an nga si Juan. Unsa may gibuhat ni Maria? Misunod ba siya o nisupang unsa gud ka diha dong ngano gud taw mahimo ni nakong anak nga barkada ni nimo? Ikaw nga akong anak ilisan lag barkada? Kamo ginikanan. Musugot mo ang inyong anak ilisan lang sa iyang barkada? Musugot dili. Abnormal mo. O tanawas Maria unsay gisulti dire unya miingon siya sa tinun-an ania ang imong inahan. Away problema sa tinun-an siya kani inahan ko ni sa akong master okay kayo pero ang lisod ang inahan ni Jesus mahimong inahan aning ni ang
Pagkabuangon pa mga itong tinun-anak, kinanagan man to sila pagdakop ni Jesus. Pero unsa may gibutang di, sukad ni adto gipatipon si Maria pagpuyo sa tinun-an, ug didto gyud namatay si Maria sa kamot ni Juan. Gituman gid ni Maria ang gisulti siyang anak, nga giilisa na ron ang iyang pagkaanak. Muna kamo, ingnon gani imos inyong mga anak nga sigig suyop, ma, kani akong kaubang mga manuyupay, imo sa ding mga anak ha. Ang saman, musugot ka dili. Uy, tubag. Sugot gyud, sugot. Sige dong, ngari na mo panuyop dong, ngari na mo. Hinday ana. Nya kanang imong kuan, kanang imong umagad nga nahimong bana sa imong anak, nga porti sa iyong sugarula, mangulata pas imong anak, isipa sad na siya nga imong anak. Daghan ra ba kay karon nga di gyud mo dawat sa mga umagad. Mao na nakat-on na lang sang umagad nga di mo dawat sa ilang mga sa tawag na ugangan. Magdinawatay ta, magdinawatay. Ug mao na ang atong kalipay. Kung sundo nato ang atong kalipay, ang pagkainahan ni Maria ni Jesus nahimo sad nga inahan siya sa simbahan nga mao ang katawhan nga gitukod ni Jesus nga mao kita. Ug tungod ni ining maong pagpakainahan, si Maria hangtod karon nagpadayon sa paghatag nato sa iyang mga panabang nga gitawag na gani hinuon siya inahan sa kanunayng panabang. Nganuman andam siyang masakitan ug magantos para nato nga iyang mga anak, sinagop nga mga anak, tungod kay gisugo siya sa iyang tinuod nga anak nga kita mauna ang iyang mga anak. Pagkaninduta no, kanindot nga naatay inahan nga ang nagdeklarar nga mahimo nato siyang inahan, mao gyud ang atong manluluwas nga si Jesus. Pagkaninduta ana, kung nakasabot mo ana, normal mo. Kung wa mo kasabot, abnormal. Sige, manindog na tong mga normal. Usas mga problema karos katawhan, labi na gyud mga batan-on, kanig yung pagkahibaw unsa man gyud kahulugan aning gugma. What is love? Kamo kibaw mo unsa may meanings gugma ben? What is love? Sagaran dayon mingon, love is blind and blind cannot see. Na siya. Nasay daghang kay descriptions gugma. Pero unsa man gyud gugma? Mo na may explain si San Pablo sa atong unang pagbasa. Porti ka misteryoso sa iyang gisulti kay ngano man ingon siya, bisan pag na ako'y pagtuo nga makapabalhin og kanini ang bungtod ngadto sa dagat, kun wa ko'y gugma wa ni kapuslanan. Bisan pa og makasabot ko sa tanang mga tinago nga butang, makawali ko og porting ninduta, daghan kay mo like sa YouTube o sa Facebook, pero kung wa ko'y gugma way kapuslanan. Bisan pa kunog ipanghatag niya tanan niyang mga kabtangan, kanang ingos Kristo, sell everything you have and give it to the poor, kung way gugma way kapuslanan. Bisan pa kuno og ipasunog niya iyang lawas, parihaan ng martyrdom, kanang magpakamatay ka, pero way gugma way kapuslanan. Unsa man gid ning gugma? Nganong nahimo mang mapuslanon ang pagwali nila ni San Cornelio o ni San Cipriano? Nahimo man silang santo. Nganong nagmapuslanon man ang wali o ang pagsaksis kamatayon ni Kristo ni San Lorenzo Ruiz o ni San Pedro Calungsod? Nganong napuslanon man to? Kay naay gugma. Unsa man ning gugma? Niingon dayon San Pablo dire, makapasar gani mo ani kana siguro gyud mong naay gugma. Unsa man to? Ang gugma mapailobon og maluluyon. Pagkadaghan sa mga maing muwali pero way kaluoy, way pailob, igabot luyo, singhagan dayon sa Kristan,
Wagi siguro gawali ni rong usan na. Pagkadaghan sa mga generous people kanang kusog kay manghatag, pero dali kay masuko, mosinghag dayon. Wagi pa ilo ba? Ana, niya og balik-balikan og pangayo day ingon kamo baga-baga sa nyog naong sige na mala mo balik-balik dinhi kasalig na mala mo nako. Patay na dia. Pagkadaghan sa mga kusog kay mohimog milagro kanang makapaayo og patay sana masakiton nga inig healing kana bang mga healers ba nga may kayo pero sus gyung kapag ka self-righteous di gyud nimo mabadlong di nimo matudluan na diri so ang gugma mapailobon og maluluyon ang gugma dili masinahon ni tigpasikat o garbuso. Kamo di mo daling masina. Oy, sigig simba nya dali kay masina nya garbuso kay tigpasikat kay tanan sulob din ana mga alahas porti mga ninduta ana no sigig yung pakulor anang buhok terno-terno anang buhok ngari aring lipstick ngari aring bag ngadto tigpasikat mangunay ana god. Sorry kay ninyo mga minaw diya kay basig din amo minaw nako. Tinuod man sana. Aw na rin ninyo, kuha mo diya, niya garbuso, ang gugma, dili bastos o hakog. Bastos, baka nang, bastos, good. Niya hakog. Niya kaniya itong sigig pangural sa itong mga yuta, pangural anang balay, dili din na expressions kahakog. Na duko-duko na, na siya. Sigig pangural, siging kinihaay tos barangay, ikiha kay nilapas sa utlanan, di nakahakog day. Siya pa din, naghinakog man. Niya magpatakod ay kaniya, nga man na siya gugma. Nabitay ningon ako, ikaw pa din ba? Sige magagwali anang pangural pa din. Sige kagwali. May lang nang di ta mangural, basta mga buutan atong silingan. Pero mga kawatan sa king dagko pa din, niya ilugon pa atong yuta. Himuan pag titulo, nga tinumo-tumo, niya ilugon pa atong yuta. Amay sa nang kuralon pa din, right? Sakto dili. Sakto. Pero dili sad sakto. Kung ang ato ganing tumong nga mahimong mapuslanon o mapakita nato ang gugma, di gid na siya sakto. Di gid. Ngano man? Di lagi hakog. Tanawa si San Lorenzo Ruiz, gikuhaan sa tanan, gipatay pa. Nawili ba? Wa. Tanawas Kristo, gikuhaan sa tanan, hasta pa iyang sinina, gilangkat pa, hinimo ra ba to ni Mama Mary, gihubuan siya, nawili ba? Wa. Tanawas si San Roque, gikuhaan sa tanan, nawili ba? Wa. Nya kusog kita mo debosyon nila, hikap-hikap patang Hesus, tuhod ra itong hikapon, kuyaw kitag mapatiran. Sige kadiyag hikap-hikap o nya sigag ampo nga Ginoo kaluy iko nya na imong silingan way balay wa gay nimo tukurig balay nagi imong silingan galisod nagagi wa gid na nimo irog imong kural na may mga kuan lugar dinis ato gabisa kog kapilya pagsuod namo nako ngano kaning iyang kural gisikit man gid diri nga lisod man kayo isuod sakyanan daghan na ko kay nangabag-id god nang nanagong mga colors mga sakyanan nanagod siyang kural nangabag-id nya di gyud iirog among gilantaw porting dako ag bakante ngadto dako jud kay bakante ba nya iya jung giitip ang iyang kural nga porting yung lisura isuod sa sakyanan maparok gyud ka og dako-dako imong sakyanan nya og iya patong giirog bisag mga 2 meters lang hayahay na kaayo sayon kayo ang pagkulikta dito sa unahan. Galisod na nung pare nung pangulikta noon sao na to. Oy daghan kay taana nga di ka maong mulantaw mga hakog dagko no. Ang gugma dili madinumtanon. Oy kadaghan gadumot daghan kay galagad simbahan gadumot na nagmisa dumot. Ang gugma dili malipay sa dautan kundili sa kamatuoran. Daghan kayong gasigig ingon I believe in God pero mga bakakon. Ang gugma mapailubon, matinuohon, malaumon ug mulahutay gayod. Mulahutay ba? Bisag patyon, sugot lang gyapon. Mo na mga martir. Ang mga martir sa dihang gipatay sila, gasige ra gyud sila ingon nga Ginoo pasayloa sila. Ayaw sila pakasada sa akong kamatayon.
kay wa ni sila masayod sa ilang gibuhat. Parihas as gisulti ni Kristo, amahan ko pasaylua sila kay wa masayod sa ilang gibuhat. No? Nya ka mo, inana mo. Itubag mo din. Maona nga niingos Kristo, sa unsa man ako itandi ning mga tao karong panahona, mura silang mga bata nga naas tiyanggihan nga wa magkahiusa. Ang gugma mga igsuon makighiusa gina. Love is inclusive, not exclusive. Ang gugma mo apil ginatanan, maayo og dautan. Mao na ang simbahan, simbolo gini sa gugma, kay makasud sa simbahan ang dautan ug ang buutan. Welcome gid na sa simbahan. Na may ubang mga relihiyon dinhi sa kanang ato, muinom gani ka, di na ka membros ilang relihiyon. Manugal gani ka, din ka membros ilang relihiyon. Muna magpagarbo dayon sila. Tanawa mi, naaba na mo'y palahubog, naaba na mo'y palai, naaba na mo'y mga piniriso, naaba na mo'y mga kriminal. Wa gyud, dili parihas mga Katoliko nga naghang ing kriminal, daghang ing palahubog, naapay mga tikasan, naapay mga rapist, naapay mga unsa pa na diha, mga bitay. O sige, ipagarbo na ninyo nga wa mo'y mga dautan. Unsa may pasabot ana, gipangtaktak ninyo ang mga dautan. Kay mo inom gani ka, taktakon ka, taktakon man gani ka, dili ka kahatag sa imong sa titawagan na nila. Unsa na, tithing, ang ikapo. Oh, taktakon man gani ka, ipinalti man gani ka. Pero dinhis ato, wa gyoy taktakay. Hala, welcome tanan because love is inclusive. God is inclusive. Welcome ang tanan. Muhog sa kolekta o kadtong maglingiw-lingiw, okay ra gyud. Gipadayag ni San Pablo sa unang pagbasa nga mahimutang bakakon kitang mga Katoliko, mahimutang bakakon kon mo kuyog ta sa panghuna-huna nga ang patay dili mabanhaw. Kana bang mo uyon ta ana ba nga ang patay dili mabanhaw? Kamo motuo ba mo nga ang patay mabanhaw? Tuo. Nganong wa may klaro ang daga uban? Motuo mo nga ang patay mabanhaw? Motuo. Maayo, children. Unya kay mutuo man kuno ta nga ang patay mabanhaw, mutuo sad ta nga kun kita mamatay mabanhaw. Tuo mo nga ikamatay ninyo mabanhaw mo. Nya kay mutuo man ta nga mabanhaw ta inig kamatay nato, dili ta mahadlok mamatay. Nya okay ra ninyo mga matay na mo karon. Oh. Mauna ang mga bakakon. Mauna ang gipasabot ni San Pablo nga mga bakakon. Miuyon ta ba? Muna ningon siya, kung ang atong panghuna-huna, kutob lang aning kalibutan na kita ang labing makaluluoy. Kita mo ilabing makaluluoy. Nga naman, nagsangyaw gud ta nga ang Ginoo nabanhaw si Kristo. Nya ang tanan nga mutuo niya mabanhaw. Nya kita di ay mismo wa mutuo pagkaluoyan nimo. Mura ka kasi giingon nga ako si Father Siano Obod, pero wa day ko mutuo nga si Father Siano ko. Unsa may tawag nimo ana? Tawana. Sister Alice, ako Sister Alice ko. Pero wa day siya mutuo nga siya Sister Alice. Ako minyo ko, pero wa day ka mutuo nga minyo ka. Saman, sakto? Mo na ingon San Pablo, pagka makaluluoy nato sa tiyang giingon diri, kun ang atong paglaom kang Kristo ani ara niining kinabuhia, nan kita ang labing makaluluoy sa tanang mga tao. Mao na atong gi paminaw karon diri sa atong ebanghelyo nga si Kristo ug ang iyang mga apostoles namiya sa ilang balay, nibiya sa mga taong ilang gimahal. Kinsa na may ilang gihigugma, ang katawhan sa tibuok kalibutan. Motong sige sila lakaw
Wa na sila magtanom, wa na sila isweldo, siging lakaw, sangyaw sa pagtulunan sa Ginoo. Nya kung magsigi na lang kag lakaw nya magsangyaw, wa na ka magtanom, wa na ka mo trabaho, wa na kay sweldo, unsa may posibleng mahitabo nimo? Sige na lang kag lakaw, sige kag sangyaw, unsa may mahitabo nimo? Patay ka, mamatay ka. Mamatay gyud ka. Unya kay wa man sila mahadlok mamatay. Sige sangyaw. Tanawa ha, unsay nahitabo? Namatay ba sila sa gutom? Wala. Nay, daghan kaayo dire mga babae ra bari gihisgutan nga mga dato-dato nga mga babae maoy mitabang nila sa ilang panginahanglan gigamit ang ilang katigayunan. Parihara ko din sa atong simbahan, din ba sa atong parokya, kaniderong atong project nga niabot naman ng mga 15 million. Kuan day ni. Sana ako day ani mo naghatag day kwarta day. Wa oy. Gasigi na lang ko gwali, wa na ko'y income. wa na ko maguna-una sa una trabaho man kog Land Bank of the Philippines. Unya ana ko'y sweldo dito kada buwan. Ako'y trabaho. Nya ma-promote sad. Di arang-arang og sweldo. Pagbiya na ko sa Land Bank, sige na lang kog tan-aw diha anang na ang Biblia, unsay tun-anan, unsay katunonon, wa na ko'y sweldo Nya, namatay ko sa gutom. Wa namatay sa gutom akong pamilya. Nangamatay sa high blood, nangamatay sa kolesterol, namatay sa diabetes, pasabot sobrang kaon. Nya tanawala niya kung naong karon sa una daot kay ko karon himsog na kayo. Pasabot ani saktos kaon. Nya kani mga tao sang nanguyog na ko dinhi, nganong nanguyog sa kani sila dinhi, nagutman. Nya nana sila income. Kulikta. Tagaag kulikta. Mao na ang pasabot din ni Kristo o gipasabot ni San Pablo nga kining atong pagsunod sa Ginoo kinahanglan mulahos gyud ngadto sa pagkabanhaw. Dili ra kutob sa kamatayon. Kay kung kutob ra sa kamatayon, nya mahadlok na tang mamatay, mahadlok tang masakit, kutob ra kita diha pagka makaluluoy nato nga tuwa ra bay sunod nga kinabuhi nga mas nindot dinhi, nga ang tanang nindot dinhi wa aras kumingking bisag i-times patingalig 10,000 times ang kanindot dinhi dili makatupong sa kanindot sa gingharias langit. Sa to'y tubag nato sa Salmo, Ginoo, inigpakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Nakasuway na mo ka ng perfect happiness, complete joy. Nakasuway na mo din Unsay pasabot ana, kana bang sud sa usa ka semana, wa gyud kay gibati nga kahingawa, kaguol, kasuko, pulos gyud kalipay. Kasuway na mo na. Kanang gikas pagmata nimo hangtod pagkatuog nimo sunod na sang adlaw, wa gyud kay kabalaka, wa kay kaguol, wa kay kahadlok, wa kay kasuko, wa kay kahiubos, pulos gyud kalipay. Kasuway mo na. Wa mo kasuway. Ako gani ko kasuway. Pero inigkamatay nato, inigkabanhaw nato, ipakita as Ginoo ang iyang himaya dito sa langit, mahingpit atong kalipay. Sa siging pamalandong ni St. Thomas Aquinas, kani si St. Thomas Aquinas, usa ni siya ka-Dominican. Santo Tomas de Aquino ang iyanang translation sa atong Cebuano. St. Thomas Aquinas. Bright kay ni siya, niya theologian, philosopher. Mao ni ang patron saint dito sa Santo Tomas, diin ko ni graduate sa akong theology o sa akong canon law. Sa iyang ka-bright, nihangyo siya sa Ginoo ba nga ang iya untang gipangsuwat ma-affirm nga tinuod gyud nga ang langit
mao gyud ang pinakanindot nga lugar. Sige siyag suwat about hell, about heaven, mga virtues, about sa atong doktrina. Nindot kay siya mo suwat, nindot kay siya mo describe base sa iyang nakatunan o sa wisdom o sa basa niya sa Bible. Pero ang iya lang, ang iyang personal experience. Motong nihangyo siya Ginoo, kung pwede, pakita ako gamay o affirmation na kining akong gisuwat nga ang langit mao gyud perfect joy, makasinati ta ko samtang buhi pa ko. Dihang nagampo siya, nakita niya sa iyang hunahuna, gipakita sa Ginoo ang gitawag niya glimpse of heaven. Kana bang unsa man ang glimpse? Kaning bidlisyo lang ba kanang mura lang bitaw siya tipik lang sa langit. Mura bitag kana bitag inigtan-aw nimo ngit-ngit pa ang kalibutan nya mosugod og sidlak ang silangan, di ba naa may gamayng hayag? Ingon ana ang yang nakita, glimpse of heaven, of the glory of God in heaven. Wa gid siya kita sa Ginoo ang hayag lang sa langit, ang danag lang sa langit. Nya ora to iyang nakita siyang vision. Few seconds ra man tingali to. Pagkakita niya ato, purtigid niyang lipaya og nakita niya nga ang tanan niyang gi-imagine og tanan niyang gisuwat mahitungod sa langit layo ra gyud kay tinuod. Motong nauwaw kay siya nga wa day siya kaabot gyud pag-describe sa tinuod nga langit. Iyang gisugdan pagsunog ang iyang mga libro. May gani kay nasalbar sa iyang sekretary o gipangutana siya, Padre, nganong imo maning gisunog ka mga importante aning imong gisuwat? Ingon din siya, nauwaw kay kustanan, kay pagkakita nako sa himaya sa Dios, bisag tipik lang kaayo sa iyang himaya, tan-aw nako sa tanang butang sa kalibutan, mura ra gyud basura. Everything seems like a straw. Murag basura. Ana. Muna ikaw bana makakita kas Ginoo, mahingpit imong kalipay, kanang imong asawa mura na ginag basura. No? Nya samtang mawili pa kas imong asawa pasabot wa pa ka kasinati og langit. Ako sad pare makasinati ko Ginoo, inyong mga naong mura na lang nagbasura. Kining ato dinhi kunuhay nindot na nga simbahan, kining ato mga stained glasses, wa para ba mataod, may tatog itaod na. Mura na lang nig basura. Kana kung ikumparar sa kanindot sa langit. Unya kung maunay mahitabo di ay inighuman natog kamatay basta malangit lang ta. Unsa may atong buhaton samtang ni apatas kalibutan. Ay sus, muantos ta oy. Biyaan na natong tanang kahingawa, kanang tanan natong mga attachments, kanang tanan natong pangangkon aning butang sa kalibutan, biyaan na nato. Ana. Ikaw niya pa dir nga kung balay, di na lang ko manglimpyo. Ayaw nagpanglimpyo. Ikaw niya di na lang ko maglungag, ayaw na paglungag. Siya niya di na lang ko paeskwelahan akong anak, ayaw nagpaeskwelaha. Unsa may imong buhaton? Pangutanas Ginoo, Lord, unsa may akong buhaton para sa akong balay aron makaabot ko diha sa imong himaya. Nya mingon dayong Ginoo, panglimpyo. Manglimpyo na ka. Ang imong pagpanglimpyo sinugo nas Ginoo. Unsaon man ninako akong anak, Lord, daghan man kay kog kwarta. Unsaon man ninako siya aron makaabot ko diha sa imong himaya, siya paeskwelaha. Nya ang usa sa dito, Lord, unsaon man ninako akong anak nga napuo man ni kabuok, nya wa man gyud koy kwarta. Paeskwelahon dili sa papuy as balay. Di ayaw na lang sa paeskwelaha. Na si Maria gani usa ra ka bukyang anak, and siya, Lord, unsao man ninako nga ang income ni Jose hapit man gani may dili paigos kaon. Unsaon man ninako paeskwelahon ko ning akong anak dili. Ingon ra sad ang amahan, tudloin na lang na Maria, ika na lay teacher anak, kay wa man kay kwarta, pakauwaw lang niya kadto sigihan kag promissory note. Sige kag hangyos principal, oy magpakauwaw ka nya anak ra banas Ginoo ay lang na paeskwelaha. Awa ka eskwela si Jesus. Anya nagmapuslanon bang ilang kinabuhi,
Yes, kay nga naman gasunod man sila kanunay sa Ginoo. Nyag mangutana ron ako, mangutana ko ron sa Ginoo, Lord, unsa man nga natangtang naman yung mga granite sa tubangan, unsa man ilisan dilin, ay nalang nag-ilisi kay wa na ni donate na. So, di ko na ilisan, no, balag mga pandol mo diya. Di bitaw, og nay mo donate ilisan, og wa. Pasabot, dili na tayo maoy magbuot sa atong kinabuhi dinhi. Aron didto sa himaya sa Dios, dili gyapon ta maoy magbuot, ang Ginoo gyoy magbuot. Munang makaingon ta, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Kay nasayod ko nga ang imong himaya ni anako ug ang imong himaya mo'y akong gikinahanglan aron mahingpit ang kalipay. Mahadlok pa batang mamatay? Pwede na ba mong mga matay? Wa na ko'y misahan ugma. Sige, manindog na ta, pasamtang wa pa mo mamatay.